Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining sikat na kayong tulumanong nga handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Lucille. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. This time I'll be sweeter. Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babay nga taga Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Lucille. Pila na katuig ang nakalabay, Lucille, nga nawa na imong bana. Hangtod karon ba? Huwag yapon ko'y chance ni mo. Arman, doon ako'y mga anak. Si David ug si Karen. Dili na ko sila pwede pasagdan. O gits may nag-ingon nga pasagdan nato sila. Arman, Lucille, kung sugtol na ko ni mo, isaad ako nga panggaon ako sila, nga murag yun og akong mga anak. Arman. Kusugtol lang ko ni mo. Pakaslan na yung tika sa labing daling panahon. Sure na magyud ka kasi mo desisyon nga magpakasal kang Arman. Dali man tingali sayop nga mga ambisyon ko nga dunay mo barog isip amahan sa akong mga anak, day. Dili ba? Oy! Kanay willing? Why not, di ba? Pero, day, sure na magiging kang Arman, ha? Sa akong tanaw, buotan si Arman, day. Pila na sad katuig nga sige siyang panguyab na ako pero hangtod ron. Naagihapon siya. Nagpaabot na ako. Kumao na! Kangot sa'y naasod sa imong dughan. Nanggo! Pero, day, solteo na imong mga anak. Kung maunong ginigani na imong desisyon. Ano mo? Mga anak, diba, dugay namang wa na si Papa ninyo? Ngano di ay? Nak, kung magpakasal si Mama magbalik, okay ra ba ninyo? Ni kinsa man? Ni Tito Arman mo? O, nak. Happy man ka ma? Oh, kung happy ka ma, support na mi si Inday Karen ni mo. Tinuod? Oo. Oh, salamat mga anak. Hisaad ni Mama, ha? Dili mawa akong pagpangga o pagmahal ninyo. Bisan pa man og maminyo og lain si Mama. Day, kumusta? Positive ba? Negative gihapon. Mao ba? Sige lang. Basin sa sunod, naaragid na. Sorry, Arman, ha? Day, okay ra. Di masadan mo sa. Basi, dili pa gyud tingali ang gustong higayon karon aron makabatuntag atong kaugaling anak yun. Day, mulakaw sa ko, ha? Asa man ka? Magiginom na ko sa kong mga barkada. Sige. Nasayod kong nahiubos gid siya.
Pero, unsaon ko man. Nga pa makit ko mamaptos. Abay! Abay! Kinuo ko. Si Arman Manon. Hubog na sad. Kadugay ba ni mong nakable, ha? Saman, nagay gitaguan din eh? Unsa? Unsa may taguan ako, dong? Tingali kay kabit, no? Arman, hubog lang ka. Bisag unsa na lang nagyunaon na nimo. Dali, sige na. Aga ko di ka pa doon sa kwarto aron makapahuway na. Sige na. Ayaw ko ang ihalos eh. Arman! Ayaw kong binuang. Kung di ka gustong mapatay ka, apel bang imong mga anak? Arman! Ma, di ko dugay lagi no. Kay nagkasalbayas lagi na si Tito Arman. Shh, nak. Ayaw pagsultian na. Tingalig madunggan ka. Di naman sad. Sige ka lang niya pasakitan. Sa una sa buhay pa si Papa. Wajud ko mainumdum nga pasakitan kaniya. David. Bad kasi yo. Unsa itong kipanultir mo, ha? Oh, Unsa itong gisultir mo, ha? Arman, please. Ayaw lang pasakiti ang bata. Breka! Arman! Ayaw ko ikumpara sa inyong amahan nga patay na! Arman, unsa ba? Gusto na! Hawa din! Maluwi ka sa kong anak! Gusto na! Marika! Arman! Arman, gusto na! Sige! Kapasakitan mo pa gani akong anak! Tagyod! Tagyod ka! Silya! Sige, sawaye! Sawaye! Hindi lagi ko mahadlok mo yan ang prison para lang sa ako mga anak! Wala pa na mahuman ito, ha? David, toga si Karen. Sige na tayo na. Mamahawa ta din, hinak. Biyaan na to si Tito Arman ninyo. Dali! May nalaganigid. Nakabalik pa mong buhi din sa ato. Day! Naglipog sa bitaw ko di mo, oy. Kung anong nipugos yung kagpagikuban na tong Arman sa ilang bukid, human mo makasal. Nga naman unta may bahay sa imong bana din sa kanini mong bana. Mao mo gusto niya. Dili siya gusto nga mag-ipon mi. O niya akong banagay hapon ang akong mahinumduman. Dahil, mo apas to din sa inyo. Gipablatter ko na siya. Aron dili na siya makaduol pa na mo. Sige lang tayo, gabala ko. Dinis ato, safe mo. Kay kung pabuang-buang siya, puno og mag-adjust mga tao din, hiba? Lucille, please, ulilin mo sa ato. Ano ni Anhipa ka? Dahil, Lucille, pasaylo ako. Dili na, Arman. Dakong sayop nga nagpakasal pagit ko nimo. Nagtuo kong tarong kang pagkatao, pero di ay salbahis kang dako. Ayaw na gid ba pagduol na ako, ha? Kung dili ka gustong ipapriso, ka. Lucille, Tingaling kalimot kasi mo pagpasakit na ako. Doon ako ebidensya. Doon ako yung mga litrato sa kong bunog gumikan sa mong pagpasakit na ako. Pahawa na din, Kung dili ka gustong ipadakop, ka. Lucille.
Maayong buntag diha. Niya si Jake, oh. Igso ni Gilbert, sa una ni mong bana. Lucille, kumusta? Jake? Maayo raman. Kumusta naman ka? Uncle Jake? Ikaw, Jude? Oh, David, kumusta? Okay ra. Karon palagi ka magpakita na mo, Uncle. Pasensya na ha. Masaon nga lisod manggod ka nga akong kahimtang dito sa gawas. Maong karon pagi ko makahigayon og pauli dinhi sa ato. Jake, dayon una din sa amo. Aron makarelax ka. Sige kay doon na sa tayangay ka pa nagsultihan. Diba, doon nakaisulti na ako. Unsa man na? Lucille, dugay nang patay si Kuya Gilbert. O, nasayod ko sa naitabo sa imong ikaduhang kaminyoon. Atagi ko klaing chance, please. Jake, Kita mo gid ako na nagkarelasyon, di ba? Ug nagkabuhag ta sa dihang milarga ko kay naibawan ako nga kamo na di si Kuya Gilbert. Sakit ito para nako. Pero gidawat na ako nga ako kapakyasan. O dili ko na nakasayon ang pasaylo ninyo. Pero gipasaylo ta na mo. Human sa pila ka tuig nga nakasa mo nako. Jake, Pero hangtod karon, Lucille, bisan ka sa wagin mawa ang akong pagmahal nimo. At hagi lang kong laing chance. Ug isaan ako nimo, panggaon ti ka. Ingon man sila si David o si Karen. Ug sobra pas pagpangga nga gihatag ni Kuya Gilbert ninyo. Sa buhi pa siya. Jake. Nagkabalik yun mi ni Jake human sa pila ka tuig nga nagpaabot siya sa akong tubag. Ug bahin ni Arman, sukad lang nga ako siyang gihadlok nga ipapriso na ako siya. Wa na gid siya magsamok-samok nako. Ug wa na sa gid magpakita pa nako. Og nabalitaan na lang nako nga naghikog ni tungod kinakautang og dako. Og sa laing bahin namo ni Jake, malipayon mi karon uban nga ako mga anak. Sa una na kong bana nga iras ang igsuon. Karon, mabdos na ko sa amog yung anak. Og nagplano nga magpakasal sa dili pa maklaro ang akong tingan. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.